Mayang gabi sa tanan, anaan po kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa Laiko diha sa atong pagtuon o pamalandong sa mensahe sa Ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Nga kinutlo gikan sa Mateo Kapitulo 2, versikulo 1 hantod sa 12. Kini usa ka proyekto sa Tukod Net, inubanan sa CLEMOACO, the Councill of the Laity of Cagayan o Tukod Christian Life Community o sa pagpaambit sa kinabuhing laiko. Isip usa ka gamay nga tabang sa simbahan sa atong paghatag o permission diha sa sinimana nga meetings sa mga BECs, mga nagkalain-laing organizations, sa ilang household o action group meetings o sa mga nagkalain-laing katuyuan sa tanan sa pagtuon sa pulong sa Dios gikan sa kinabuhi sa laiko. Ako si Dr. Benie, magpaambit na pod sa inyo sa atong Ebanghelyo karong umabot nga Domingo, Mateo Kapitulo 2, versikulo 1 hantod sa 12. Welcome og light them with my word. So, mangutana mo sa ako ug asa manigikan ang Epiphany nga word, no? Kaning Epiphany nga word gikan sa words, gikan sa nagkahulugan nga manifestation, no? The gospel according to Luke presents the shepherds as the first to pay Jesus homage. Sa kang Mateo, the Magi, no, ang tulo ka hari, mga Hintiles o Gentiles, were the first to adore Jesus. The Magi of today's text are not the fortune teller or magician or but sila nagportray sa mga wise men, no, from the east who probably had knowledge of astrology or astronomy. Common man gyud sa atong panahon nila ang pagtuo nga kung naa gani bag-o nga mataw nga hari na gyud ay star, no, na manifestation, na mga timailhan, no, sa panahon nga mataw ang usa ka kanang hari o ruler o importante kayo nga tao o personalidad. The Magi or tulo ka hari saw the star and followed it. Ang sila na nakuan po sila na ang nalipay, no? So kani nga mga pagano nga Magi o tulo ka hari, nakita nila o mga Hintiles, nakita nila ang star, no, a Jewish star, and that was enough for their faith. They allowed the light to guide them and follow them, and they choose the right path. On the other hand, si King Herod, nadlok nga naay bag-ong Misaya, bag-ong hari, who could threaten his power and decided to get rid of them, no? The Gentiles accepted the baby, and his poverty and lack of power did not confuse them. Instead, it filled with them with joy and moved them to adoration and surrender, no? Kung sa may tabo ini, ang mga Magi o ang mga Hintiles, they are moved, no, to adore and surrender. They are moved to worship, no? Against ni King Herod nga nahadlok siyang gahom nga mailog sa iya, no? Nga ang ihang pagtagad is kanana ang hostile, no, kanana bitaw nasa kasapo, kaligut-gut, kapungot, o ang ihang kanana ang attitude nga iya gyud undangon kani nga dili gyud ni mataw kay mao ni maka-threaten, mao ni makahulga diya sa akong gahom. So worship against hostility, no? The Magi represent the first many characters to worship Jesus in Matthew chapter 2 verse 11, no? Makumparar man nato ni sa chapter 8 verse 2, chapter 9 verse 18, 14, 33 and so forth and so on. Against hostility, no? Kanana ang
kasuko, kalagot, o against sa kanaan, dili mayong pagtagad sa pagkatao sa atong Ginoo. So, hostility, kaning istorya naghatag og kananaang kananang pagsugod sa oposisyon sa mga tao katong dili gusto gayod kang Hesus nga mahimong makababag sa ilang mga gamhanan, no? Kaning istorya, ang mga religious leaders of Israel nanghadlok na gid sila nga naay lain nga kananaang leader nga na tao, no? And then they wanted or they wished, no, ilang pangandoy na ato gining paggangon si Jesus. So mo ta sa kananaang ebanghelyo, no? So basahon nato ang ebanghelyo kapitulo 2 kang Mateo versikulo 1 hangtod sa 3. Jesus was born in the town of Bethlehem in Judea during the time when Herod was king. Soon afterward, some men who studied the stars came from the east to Jerusalem and asked, "Where is the baby born to the King of the Jews? We saw his star when it came in the east and have come to worship him." When King Herod heard about this, he was very upset, and so was everyone else in Jerusalem. So, Joseph and Mary remained in Bethlehem of Judea, no? After the Lord Jesus was born in the manger. Ang istorya sa Ginoo, gipadayag kini sa mga tao sa daghan kayong mga lingwahe using different names, but they all knew the Lord as the Most High God, no? In their history, it has been told that the star of the Most High who will be born will appear, no? Istorya na ni Daan. Labi na sa ako nang gika-istorya, expected nila og naay importante kay mataw, labi na hari, nagyo na star. Mo na ilang ipangita, pagtanaw nila nga na star, nga maayo kayo, gwapo kayo nga star. Ilang pagpanagna nga kanini ay importante hindi kay mataw. Kani mga wise men from other kingdoms have seen the new star and took a journey in search of the Most High King. Kay gwapo maging kayo ang kanang bituon, no? Star. The Lord stirred up their hearts until they found Jesus. They reached Bethlehem before Jesus was 1 year old. And then in Matthew chapter 2 verse 3, no, Herod and the people were troubled because the news came that the Most High King was born. Herod did not want to lose the kingdom, and the people did not want the Most High King, believing that he will be worse than Herod later on ang mupuli. Mohon po ng mga tao, nabuiban mga tao nga, nabalaka po sila nga na tao nga hari, basin pa og makapuli siya kang Herod, basin og mas grabe pa siya ka mangtas kang Herod, no? They were all against the Lord, against nila pagkatao ni Jesus. Before even he was born. Sawa pa si matao, no? Nobody won a new king. Walay gusto gid nga nay bagong hari. Moto ta sa verse 4, no? He called together all the priests and the teachers of the law and asked them, "Where will the Messiah be born?" "In the town of Bethlehem in Judea," they answered. For this was what the prophet wrote, "Bethlehem in the land of Judea, you are by no means the least of the leading cities of Judah. For whom you will come a leader who will guide my people Israel." So Herod called the visitors from the east to a secret meeting and found out from them the exact time the star had appeared. Then he sent
to Bethlehem with this instruction, "Go and make a careful search for the child, and we will find him. Let me know, so that I too may go and worship him." And so they left, and on their way they saw the same star they had seen in the east. When they saw it, how happy they were! What joy was theirs! It went ahead of them until it stopped over the place where the child Jesus was. In verse 2 to 10, nobody else saw the star. Only the wise men saw the star, because the Lord opened their eyes and hearts. Wala gyud makita dahil sa tanan. Only the wise men saw the star. In verse 11, they went into the house, and when they saw the child with his mother, they knelt down and worshipped him. They brought out their gifts of gold, frankincense, and myrrh, and presented them to him. Then they returned to their country by another road, since God had warned them in a dream not to go back to Herod. So, unsa man ning mga gasa, no? Kang Matthew chapter 2 verse 11, no? A, the meaning of the gift of gold, no? Many things fire can destroy, but dili niya ma-destroy ang usa ka gold. You can melt gold and change its shape, no? Yang porma mausab nimo sa gold, ang imong tunawon, but gold harden back sa iyang pagka-gold pag humani mo og tunaw. Fire cannot burn it. Gold is still gold. Sa kahulugan nini, our Lord Jesus is pure and more precious than gold. The Magi's gift of gold symbolizes the acknowledgement of Jesus as King, whose kingdom cannot be destroyed by earthly power. The gift of gold was presented by Melchor, a burdened elderly man. In verse 2, 11b, the meaning of the gift of frankincense. This is an aromatic gum. Frankincense was part of the sacred anointing oil in Exodus chapter 30, verse 34. It was also used in sacrificial offerings and as a perfume. It is presenting frankincense to Jesus. No? You know why? Because the three kings of the Magi recognized Jesus' role as a priest, no? Pagkapari, this was given by Gaspar. In verse 2, verse 11c, the meaning of the gift of myrrh, no? Is an extract from a tree. It was used in the anointing oil described in Exodus chapter 30, verse 23. And it has many other uses throughout the Bible. Myrrh was in fact in Jesus' time more valuable than gold. No? This is more valuable than gold. Its ancient use was an analgesic and an embalming element. No? Myrrh symbolizes pain, death, and the afterlife. No? Afterlife. As a gift of a Magi, it foretold Jesus' suffering and death. Jesus was offered myrrh with wine, remember, to soothe him during the crucifixion, no? When he was in the cross. Myrrh was also used to anoint his body after his death. The figure associated with offering myrrh to Christ, to the infant Jesus, is Balthasar. No? In verse 2 to 13, no? Chapter 2 to 13, the general question arising here is why the Lord did not stop Herod. No? Kung tanaw ni mo nga naman to ang Ginoo, no? Kung mo kwanta mo lapas ta gamay kay tama naman sa 12 ang atong readings, but sa verse 13, why is it nga si Herod wala man to niya gi-stop sa Ginoo, no?
para pagpamatay sa mga batang gagmay. The Lord Jesus had to be completely human, no, sa akong istorya, and suffered the same way as humans suffer. Muna siyang gatago-tago. Muna nang giadto sila sa Egypt, no? In fact, in this way, people can say that God doesn't know what it means to suffer. No? Di ka makaingon ang Ginoo, wala kay balo ang Ginoo. Unsa ba gyud ang personal suffering sa mga tao? Kaya nga naman, si Jesus, He suffered, gikan pas gamay sa akong istorya. Hanto na lang siya ng dako, gi-suffer sa cross o namatay tungod sa atong kasalanan, tungod sa atong pagtubos niya sa atong mga kasalanan. So, dili siya makaingon nga ang Ginoo, dili kita makaingon nga ang Ginoo wala ka hibalo, dili walay kasayuran ug unsa ang kasakitan sa ato ang pag-antos, no? Kaysa Jesus mismo gikan pa sa gamay pagkatao niya, nagpakatao siya as Diyos, as Ginoo. Nag-suffer, nag-antos. Tanan niyang kinabuhi, no? Sama sa ordinaryo ng mga tao na nag-suffer. Walay special treatment, therefore, for Jesus as a man. Sa ato ang readings karon, na atong tulo ka significant kayong nga mga importante kayong mga messages, no? We should learn sa kang Magi to identify the signs. Umuwi ka to identify the sign, no? Unsa man ay ang inyong stars, no? Nabay mga sinyalis na inyong nakita? Kinsa man inyong guiding stars, no? May ka nga ako ang guiding stars, mga kuan man, beauty queen. Among guiding star, mga artista man sa pelikula. Napon ba ang guiding star nila? Mga pare, kaparian. O mga lideres ba ganun? Among guiding star, ang presidente man. No? But we have to identify this kind of signs. Of course, wa man mag-istorya ang Ginoo, dili kita maka-emulate, dili na to matanaw, malantaw kung ang mga gipamuhat sa uban. But make sure na ma-inspire ta sila po gasunod sa Ginoo. Basin na wala sila gasunod ang atong mga guiding star, no? Pareha sa sticker sa usa ka amigo nako, don't follow me. Siya, don't follow me because I am also lost. Ayaw ko nung pagsunod sa ako, kaya ko po napapag nawala, no? So meaning, kananaan ang atong kinabuhi, di sa kita ordinaryo na atong kinabuhi. Nabi gasunod na to. Whether you like it or not. Kisa man, ordinarily, ang imong anak, imong asawa, imong parente, imong igsoon, or usa ka leader sa usa ka organization, ang imong mga member. No? Ikaw ang guiding star nila na i-allow ba nimo mapapag po sila? So, dili kita magbinuang. No? Kana na ang maligdong kita, kanabihan magbantay kita sa tuang lihok kay naay nakakabit nga mga tao nga nagtanaw, naglantaw sa ato. Meaning kita mo gilantaw nila nga kanana yan posible de ang ato ang pagka-Kristiyanos kay naabitaw na ang ako amigo, among leader, no? Humble magyud kaayo. Na among mga leader kanana ang gipuy-an magyud nila ang kinabuhi ng Kristo. So, na na akong star. Ang pangutana karon, what if ang star dili makasukakod sa iyang pagka-star? Mahulog siya, no? Makasala siya. Kung sa'yo may tabo sa mga tao nga naglantaw nimo, ang imo mga bata naglantaw. Bisag kung sa nato kanana ang kadautan, no? But then naa kita'y paningkamot na kadaugan si Kristo sa atong pagpaningkamot diha sa atong kinabuhi.
wala na itong hibawi nga na yung mga tao nga naglantaw sa ato o nakita nila ang ato ang paningkamot. Nakita nila atong victory. Victory as a Christian diyan sa Ginoo. No? Yun sa nato pag sulbad ang atong mga kananaan, mga problema, no? Yun sa nato pag sulbad atong mga kananaan, daghang kayo mga issues atong kinabuhi nga ato ang gigamit pagsalig lang yun sa Ginoo, pagtamod o pagduon diha sa Ginoo. O daghang kay nga encourage ana mga brothers and sisters, no? So magbantay gihapon ta, no? To identify the stars. Kung ka identify the signs, no? Ang usa ka signs nga yung tan-aw diri ang stars man. Kinsa man ang star, no? Ang kinabuhi sa uban atong gi-tan-aw. Dili kinabuhi sa artista. Dili kinabuhi sa ato ang kanana of course kung artista nga kinabuhi nga maayo gyud maligdong okay lang, but kinabuhi si stars sa kay artista nga gadruga, lain-lain kasawa, lain-lain og gimmick, usa ka leader, lain-lain og asawa, lain-lain og mga gimmick-gimmick, gadruga ug uban pa. Pwede ba din na sundo nato, no? Sinyalis ba din na nga iya na sa Ginoo? Kita po mga sinyalis po na magbantay po kasi itong kinabuhi kay na ay nagtanaw labi na itong mga bata. No? Ikaduha, to set out on the journey with determination. No? Kita mo yung star, determined yun nga magpa-star. O kita nagsunod sa usa ka star, kaya ang pinaka-star magyun nato si Jesus magyun. Kinsa man ito star si Jesus magyud. Mabitaw na ay kanta sa una o na drama na salida sini Jesus Christ superstar, no? Kanumdum ba mo katong mga parihan ko edad na ay salida sini nga or kanta gani na ay album na Jesus Christ superstar. Nga naman during sa akong pagabatanon sa una naka-appeal ko na sa play, no? Gi-play na mo na Jesus Christ Superstar. Abi na nimo unsay akong role, usa ko sa apostoles. No? Nindot kayo. Nindot nga pamalando. Kaya ato ang kaning journey nato sa kinabuhi, naalay determination, naabitaw ka ng kaikag bitaw nga magpadayon jud ka magminatarong minaayo. Kung klaro kayo ang imong guiding star, no? Si Jesus. Or it could be the accompaniment of the Blessed Mother, ang ato Mama Mary, no? Siya ang ato ang guiding star, no? Labi na sa ato ang kalihukan, labi na katong na mga kalihukan nato sa evangelization. Labi sa kananaang litany sa ato ang mahal nga Birhen Maria. Star biya siya sa evangelization. She is the star of evangelization. Kadumdum ka? No? Unya, napag-iiyahang salita ni Turi ni David, no? No? Ang atong star, mo'y tao nga, di yun ta malumpag, di yun ta matalog. Kaya nga naman, ang Turi sa ato. No? So, kanana ang dagang kayo na, kung na, balikin na gano'n yung litany, no? Mga description sa litany ni Mama Mary. It could be the apostle, it could be our patron saint, no? Okay. They will be drawing us in our determination in this journey to be able to survive until the end, no? Until the judgment day, no? Until the eschatological time na makalahutay yun ta, mahilangit yun ta. Otherwise, mabilin ta, mga igsoon. No? Doon yun ta kayo, mabilin ta. So, ang atong determination in journey. No? Daghang kayong pahimangno ang atong Blessed Mother, mabantayan ba ninyo? No? Daghang kayong pahimangno sa Lourdes, sa Fatima. Daghang kayo ang ihang Guadalupe. Daghang kayo ang panghimangno sa ato. So that we will be determined. So, katong nagdebosyon ni Mama Mary na
sakto yun ang atong devotion, no? Yung mamamaya. Tama po yung mga santos. Dagang kaay sila, no? Ato ang santos sa kaninyang San Lorenzo Ruiz, I prepare to die 1,000 deaths than renounce my faith. Grabe si kanang San Lorenzo Ruiz, si Pedro Calungsod, no? Dagang kayo na upcoming na to mga santos. No? Si Bishop Kamumot. Dagang kayo ito ang mga upcoming. Di lang ako mahinumduman. We should be determined, and in our journey, ask them. Ang atong heroes sa atong simbahan, ask them to journey us, no, with determination to our real star. Star mo si Jesus, no? So muna siya, no? Meaning Epiphany, no? Solemnity of the Epiphany of the Lord, no? The revelation or the manifestation, no? Manifestation nga ang Gentile gipakita sa Gentile kung kinsa si Jesus, no? In fact, ang baptism ni Jesus sa Jordan, that is a manifestation of the divinity of Jesus. But karon ipakita niya sa Epiphany si Jesus, no? Si Jesus ang anak sa Diyos, no? So, ikatulo, not to allow anyone or anything to become an obstacle in the way. Usay magkumuyo ka nga, tintalon ta sa Satanas, no? Kana na ang pangutana po nalo nagpatintal na po ka, no? Muna siya nga, do not allow. Ano man na sa imong desisyon. Dili man na imong nga kanuna nimo pasanginan, may Satanas nga kanunay lang pasanginan imo biya na desisyon. O biya ko gatintal nimo. Actually dili man gatintal si Satanas. Ikaw man gyud mo igadula sa kalayo, no? Hibalo ka na kanana ang delikado na siya. Delikado na nga kinabuhi nga magdula ka sa kalayo. Nga gadula mga sa kalayo di nasunog ka. Nganong nagdula maka sa sala. No, ibalo ka nga sala mo gina. Nganong ikaw magyuniad to dito sa kalayo di nasunog ka. No? Nagyo na sa imo without your consent. Dili man mahimo ang sala o dili ka mo yun, ako ning buhaton, ako ning akseptar, ako ning gidlulaan. No? Dili man yun mahimo. Sumunin siya ang sa pista, sa solemnity of the Epiphany, ang mga manifestation nga gihatag sa Magi nato, no? Sa kanana ang tulo ka hari kanato. Na-identify nila ang star, ilang gisunod. They set out on the journey, no? Huwag sila kibalo kung sa'y asas sila paingon. Basta gisunod-sunod lang nila ang star with determination. Muna ato ang kinabuhi. And then, imbes nga muagi sila sa maurag yapon ni agian, niagi sila sa lain nga agianan pag-uli. Kaya nga naman, si Herod nagbantan aman nga iyahan. Nagmitabo kang Jesus. Na sila may gisugo nga kung makita niyo si Jesus, ha? Paibaw ako ninyo. No? Mapil dito sa kalihukan sa yawanon nga pamaagi. No? Dili kita mapil. So muna gihatag siya nato sa kananaang pagbisita nato. Pagbisita sa mga ganang tulo ka hari diha sa manger. No? Diha sa ato ang simbahan. Diha sa ato ang kinabuhi. Diha sa ato ang pamilya. Diha sa ato ang personal na kanana ang panginabuhi. For after all, ang usa ka pamilya o sa kasimbahan, diha man nagsumikad kung unsa nga klase ang ato ang kinabuhi personal. As ginikanan, as mga anak, membro sa usa ka pamilya. Salamat kayo, mga igsuon, o may gabi sa tanan. Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Light them with my word,
Happy New Year! Happy New Year! Uy, ayaw pagkalimot og like, ay kalimot og likes and subscribe. No? Salamat.